Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Oh, tiga kan mga dito na gusto ka no alang nga ba yun? Di ako sa puputat tadi. Sa kakaliganyan ko Princess Rainalin, palawiratang para na dari day sa taraka, muntias sa tugaya. Pagalamat tambaywad na pikir yan, abay may nambaywad na karandangyan. Ay di daw mga dito na inupma mga day, kasuinta na sa lalabo na partubay nun yan pamikiran sa ranang. Kagiyo na bumaragara din na kaya panto nila na kuya birak na yain si Custom Abdul Khaira sa pamilya Rahman. Na maragara din niya si kang si Princess Rainalin na plawira tampara na dari day sa taraka muntias at pagoya. Pagalamat tambaywad na pikirian, abay may nambaywan na karandamian.
isa-isa, madaya na matano sa kakiniganyo ko ni nangaragan da ngarunok ka na sungkwa na suwara ko. Kaya mataang benar na inukong mga dato na masisinunyo din na tantod na rurubas na sa Princess Rainalin ama ang adas sulumasa na tagtaguran so bago. Nawa na dia ka na madiyang ka na, dia ka na masar ko sulok ko diwangan sa niyo na makanggay ka no maap. Kabayanan niyo ko ng mga dato sa busutuan tanay say-say da kalambay sa tila na da pawing yan. Natiga ko na inatakan siya sulalakus. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
kunom nainaw kulayaken ikaw pipurongan ako naidido na bibi nainaw kulayaken ay dedo na ako setum ay no siya bulakani akataya pematin akataya lambedil nainaw na kulayaken ay di daw na po remiren so sete pero si tiutoran ay gira kilelan ay adin si piyay sekalan pamilya lakusasan ay naunarunong ko na pamilya makabangon nana ko na solo tanem si solo tanas sa panin nasida tawi semainen pamilya makabangon nainaw ko layakre naino ko na taurani ay no sida to besi pandepetake pamilya makapadun kakataya lambadil masaraw ko niliman ko naidido na ranginong ko nasoporang mirabarang din ramiyaon na siraman ay no si deto na sire kapamili di din nakataya pemagkinig sa probinsya la sopira beriswing ay no se awa ditoran asia jira semiyan pamilya maulana nainao kulayaken so pamilya
dan siji so pamilya tanong na daw engineer lain pamilya tanong na taman sa kiyan ay duba ero mangipan pamilya lima na inaw po na inokon deto kaling aso pamilya lima na ay didoroy talmanon na tama na kinuray pamilya tamanong na ay duway nawakin na inaw na ranong ko ay dedo na ko setom Asia bulakangit na anda kami yang ribun na inaw ko nakatayal lamber adil ay di daw rohangipay aso pamilya lima na mararang kumakanuron pamili makagun na ay dedo dato ala jeming na inaw ko laliyakin na nakon alasa na taman din nagizairin na ay dubay seiran na mabalong kiasamay adi ko kalipatan ay dubay seludugan na kasana na serige nulang uwaban sa na inaw na ranong ko na idido aturan ni si berayala isay agi matay diyan ay dido aturan ni na inaw na ranong ko Pamilya
koturugin na ko sa tong masuhalay so pamilya ang besi na ipandapet kay na inaupulay Sako ada pumindirain sama saroko ni manto naina opolaya sa ino bakurelibuna kaamayamahin kubo so kaya idaw ay nangawakan nainaw na ranong ko sa onorang kono man nasalamarakan ulang apalaya din ako sa tom na hindi daw mahal dito na ito engineer laila pamilya balindo na so pamilya tanong kataya pengatine nana kumangil dito nagusulang wabre nana karibun ko sa salamarakan usande wow tanto mati ay di deluna
pon saya tahu mo ala dia kurano na nakapi sino akan ay dong ay na ay dong adi ding pag sino akan na disaro gapeng yaing ada kasa aro pemagikan dan ino pemagikan ay do ay na ay do adi ding ada wow nanay no wow pemagikan likasan deung ko main wow aka araray no na puro nakao araw gini piking I do I know I do adi main wow kakasan deung ko mambo wakararang no nay nana aino kadiri du kadiden tagun sare I do I know I do adi me ada tau nai no pemana mai dia kabek ko mambu